back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Olympia. Nabuak ang tumoy sa bato. Uy. Lungag. Daan ba ko? Halo ang sud sa bato. Sudlanan gyud ka na. Oh. Uy. Asong itong. Baga nga asong itong ang migaw sa maong bato nga nabuak. Ang aso. Mauning aso nga akong nasa akong dap ko. Ang aso. Wala. Napurmang tao. May paduol ako. Ayaw pagduol ako. Ayaw. Buso sa akong baba. Mga palipay, Maynard. Salamat, Ama Matiyo. Nakuha yun mo. O hingpit ka na yung usa ka sugo. Salamat, Ama Matiyo. Tungkol kaya ka mo pasagdi. Huwag imo kong gigiyaan. Oh, Ama Matiyo? Maynard. Naunsa ka? Maynard. Mamalik na kita dito sa atong mga kauban. Mga pahalipay sa imong paghibalik, Sandro! Nabuhi ko pagbalik! Nabuhi ko pagbalik! Mga pahalipay, anak. Salamat, Ma. Dako nga mong kalipay, anak, tungod kay hingpit ka na yun nga usa ka sugo. Dili lima akong gagyan pa. Lisod. Pero, nagpasalamat na lang ko. Tungkol kay kitabangan ko niya, Ama Matiyo. Bye, Minard! Bye! Congrats, bye! Congrats! Bay Butchok. Bye! Hingpit ka naman ko nung nasugo, ha? Salamat, Bay Butchok. Si Luna. Ay, si Luna. Huwag ko siya makita. Luna? Anong niyam ka din eh? Nag-inusara ka? May problema ba? Di ka ba lang mapalipay na kung hingpit akong usa ka sugo? Mga pahalipay, Menard. Ano man ka? Huwag ka ba malipay sa kung nagkabot ka kalampusan? Ha? Nalipay man. Nalipay ba? Nganong yun man ang imoy tsura? Karon nga nahingpit ka na nga sugo. Nabalak ako. Unsa may magkikabalakan? Ha? Nga basik ang atong gugma. Mo ibabag unya sa imong pagkasugo. Iluna, ayaw pag-una na. Daan na akong gisultihan si Ama Matiyo. Nga mas pagkatabang pa akong gugma sa akong pagkasugo. Tungkol kay, doon naman ko inspirasyon. Huwag ka na, mao ikaw. Iluna, mauling ka na yung timan eh. Mahal ko ikaw. Abi ni mo, kinsa akong ginawa na kagani ha? Ano na gina ko magkuha ang ikupat nga gawm? Ikaw. Ikaw ang akong ginauna. Basta, nasunod lang sa una-una. Basta, ako lang gigamit akong kasing-kasing utok. O, nasunod lang kalit sa kong nauna. Mauto. Nakuha na kong ikaupat kong gawm. Dungan sa lain para ko mga gawm. Menard. Mong ay pagulgo uli ha. Usa ka sa kong inspirasyon. Mong naingon ko ini.
Mong, ayaw pag-ulguol. Kaya mag-ulsab ko. Haba? Maynard, I love you. I love you too, Maynard. Dili ko makatugot tumawa ka na ko. Dili ko makatugot kabay muwag ka na ko. Ikaw ang ako kinabuhi. Ikaw sa pang ako kinabuhi, Maynard. Ilona. Ning akong pagbalik, siguroon ko nga ako nagyud ang mulampos. Kinahanglan nga makuha ko na ang upat ka bato sa kinabuhi. Kinahanglan nga maangkon ko na ang upat ka bato. Ug ning higayon na, siguroon ko nga ikaw na ang malumpag amo Mateo. Ug ako ang magbadaokon. Olympia! Pabuta ang akong pagbalik! Dautan yun nga tilimato ng akong gibate kaganiha. Dili pa gyud nimo makita sa imong propesya, sa imong gahom. Dili. Nganong si Maynard, wa man si mo bati sama sa imong gibati, nga saya naman ang pag-ungsuko. Wa pa na ako sa hingpit nga mapayla sa akong mga sakop, nga hingpit na siyang sugo. Ug wa pa siya na ako mapatubang sa una. Siguro, human niya na, mamasinta, nga makaangkon na sa espesyal nga mga gahom, sama sa akong naangkon nga mga gahom sa propesya, ug gahom sa pananaw. Mateo, Ning akong pagbalik, magpadagan ako sa akong mga sakop. Kinahanglan nga mangita kog akong mga sakop. Kinahanglan nga daghan ang akong mga sakop aron malumpag yun ako ang Olympia. Si Amo Mateo o makuha ko na ang upat kabato sa kinabuhi. Aniya sa inyong atubangan! Ako nang formal nga ipabaw ninyo. Ang tao nga hingpit na gyud nga mo'y manalipod ka nato. Ang tao nga hingpit nga manalipod sa mga bato sa kinabuhi sa umna. Way lain si Maynard! Karon Maynard, humana ka naman na mo. Tana, magkuyog ta. Ato ta sa dapit nga imong bantayan. Formal ko na nga idiligar ka nimo sa hingpit ang umna. Mga bato sa kinabuhi sa umna. Aniya ng tao nga mo'y mapuli sa akong dapit. Ug ako nang ihatag niya sa hingpit ang pagbantay kaninyo. Si Maynard. Bisigaw ba yung mga bato nga naglutaw sa hangin? Huwag ay nagkahayag. May puntil sa buo. Ang bagong sugo! Gusto kong maglingaw karon. Gusto ko boys. I want boys. Husto, mo ato ko par. Ato ko mga hunting dito og lalaki. Oh. Uy. Tunay naglakaw sa unahan. Ug murag papabol kaayo og dating. Ako manungan. Hi, boy! Hi, beautiful lady. Oh my God, kagwapo. Manahog ko.
Excuse me, guwapo. Yes? Can I ask you? Yeah, sure. Asa ka pa dong? Sa imong heart. Oh. Really? Okay. No problem. Makasud ka. Musuod ko, ha? Yeah, sure. Okay, musuod na ko.